ikaw, unsa man mo face mask, ha? Yaro, kasama ang kapitan na eh. Yeah. Daro kasabaan batang kapitan na naka-shield na tanong. Oh? Ngeta mataktak bayro taniwa. Kanya ako Kanya. Kanino dating picture nako sa kasabaan pa kong kapitan ani. Kini ako di magmais kan ani kapitan mura si Santa Claus. Kini ako Bisa das magan ba kong pinakakusog nga bagyo. Di ko maunsa kay naka-shield man ko. Kani ako lupig pa oxygen ani. Kini ako bisa pa mag-ulan pag virus di gyapon ko badotlan ani. Dito mo gawat kay nagpagabat to sa iyang kahoy. Nagpahambog ta dito sa baryo. Tara, tara. Ambog na tanong facial bang nindot kay ba no? Gani. Tara, Tara. tara. Umanon ang bisaan nila. Bantay lang nirong mga tawhanan ni wa na po din nag-facial. Katong ni Agi, way face mask karon wa na po facial, bantay lang niron. Suroyon ko ni. Ilaw yun niron. Uy, ay mo kabala ka kay natay facial. Natay ibang hambog na natay facial. O kani. Oh, biyo kay ang pisyon do. Tara. Mandog mo na tara. Tara, tara. Unsa man na inyong facial? Sa may mga tawhanan ni nga. Akap naka-facial naman mi. Ikaw kap, nakaminos ka sa mga kap. Kap, nakaminos ka ni Kap, pwede man maputos og suman Kap. Kap, kini kap, testing sumbag pop. Di ba di ka kataro ka ni kap? Kani ako kap. Halos di man ko kahinga ni kap. Amo ba peting mga daghanan ninyo grason di ba giingon nako ninyo ingon ani ang tinuod nga facial ba kay mao man ni gideklara karon. Unsa naman mo nga kanang gisuot man nimong silupin sa isda, ang isa dahon sa karlang, ang isa dahon sa saging, ang isa lawas sa saging, ang isa puso sa saging. Unsa nay nasulod sa inyong mga huna-huna? Sorry kap, muli na ko. Kana inyong kuang abusado na gyud na sa kuha ba kanay mong kuha ba kanay mong ang face mask kanay mo unsa man ni ha kanay mo No. Wait till you see the. No. Di mo mangulit? Sado.